dire menumpai. Nindot daw. Nakakaya na pa rin siya. Lagi ka maling. Abot dito. Abot sa truck lagi dira. Ang uban gani dito. Teka kayong kuwari diri no. Nadalo tayo. Gas lagi. Wala kagat ka gani. Sige, try ko na. Layo na dito. Sige. Na. Sun, kuana dinig dalan ani. So na wa man ni dalan no. Ari mo day mag-jogging ng uban diri ha. Ano dito din? Tag ng tao dito. Dito. Na pay dalan ato. Asa na pala pospod? Wala, nindot ka man dari, oy. Nindot ka kayo puyan ba? Wala mahal, umag. Ilhaong may paikot ba? Parang dito. Pwede ka natin. Ako itong naidirhin lagi. Sarap na ang ganda. Ay, lapos lagi. Ay, ni. Karon pa chug ko. Dili busy manoroy-soroy sa tadere. Nindot kay mga view. Na kay so tanawan ninyo guys. Kaanindot sa among iyanan. Nay mga wala sa una, wala ginidala no. Kung wala kay kwari-kwari no. Ano? Sabay kamay kawayan. Kanay. Ay, akuan man na nila pagkita mahal. Ang katotong padulong sa pogno dira. Bato no? Sorry. Napos din. Ay ko inamalay ka po yung ani unahan dito. Ay, nakaka mo mga tao. Udahan? Oh, nice siya. Ano mo dito? Paghinay na kinuot. Dulugon ka ito. Nandito na. Hindi na naman. Sige, lapos ito. Wala man kayo masuko. Diba kasi dinis mo ng kamaling mo. Ha? Sige, lapos ta. No, guys, so nindot kayong view. Yeah! Wala naman yun. Siguro, ni mo sa... Hello, ganay. Wala man na i-guard yun. Kani mahal, kultura naman ikuan, poste. Kay marag subdivision man daw ni. Nindot ka kayo. Hello guys, hello guys.
Kalatutsi na mahal oh. Dagan kay no. Na so na giday ka tanom di anang kalatutsi kay nagtalay-talay man na giday ka tanom ana dire. Asa? Ay, agsagaring? Tanawan ninyo guys, oh. Nindot si kayo view guys, oh. Sus, nindot yun unta guys, kung nasayo-sayo pa may are. Linaw kay drink dapita guys. Kuan man gyud pud niya mong suruyan guys kanini ang murag develop, gidevelop nga lote. Ay murag subdivision eh someday. Okay. Eh pagkanindot kayo guys. Pagkanindot. Akong mahal ay. Mahal, mas layo pa ni dito sa Tilhaong di ay. Ha? Unsa ka ng building dako kay di ay? Unsa na? Murag lapos ini sa Panoy pa yung mahal no, gareng. Dagka kayong building yung kita dito guys, oh no. Ang katalikod ko naman ako ng birhen, mahal ko. Nakapangumpay mo dre. Ang luglapos sa manggono ni garing eh. Lambat, asa nila? Ay puy tawir ay. Naa, manggod na. Dagan kayong kuwan no. Mga palot o kuwan. Nindot, suruy-suruy na din. Nindot, oy, nindot yung maadlaw mong ari ba? Aka nang hapon-hapon kay, di po nang adlaw kay init man sa kaayo. Ato ko no, dito mahal. Ika na po ari oh. Ay, rapag motor. Ay, kanang nakita no, diha tagi no ka na. O, di sabi tataagi. Ito ay. Luyo anang bungtura mo to na firing range. Bus. Ayo, detang naabtan. Ang bukid bitaw din dapita mahal kay way mga kahoy no sa amuha daghan mang kahoy. Bukid sa. Saksak dahan mang kahoy. Sa saksak? Ano? Dahang kahoy sa saksak? Sige, pagkuan mahal kay mag-picture ta ato kay itong. Nindot tayo bubuhay ka mo, wala sa kabda no.
Diri ta magpalit burog jota na ko. Ninyo. Nindot kayo balayang ate. Asig panghantaw ah. Pero madatag man ni mahal kung i-develop ni. Kana tilhaong para no. Ano kasaka na diri ha? Nga parang laka. Naalagi no. Ay, ito gina. Ano piga-aso? Asa ka nang gaaso? Ano lagi na? Babaw man na tilhaong god. Animal kaya ito picturean. Guys, mamauli nami guys. Nakikauban eh. Oras na bahag. Makita naman ko na. Kita na. Na may giduol mamig mga iro guys. Mamauli na lang. Kasi giduol na ko to. Dako kaayaw. Akan mauli ko. Dagko kiti iruan. Kaya sa. Kasi da. Diya. Diri, ayaw ko iti diri kay nanay. Mata diya na. Pila sa ko. Hangga. Kana nindot kayo. Nindot kayo view. Kalayo-layo pamahal ko. Di mo po makita. Ano yan? Hindi na. Harap na mo. Buti na. Sabot na ka. Medyo isa ko kay mag